Ha? Unya? Nakainom doon pa kapag kuha mo sa armas. Nakainom doon pa kuha mo pag pusil sa mga biktima. Ha? Kasaman, wala pa kakatog pa? Wala pa ni, natog na. So sa imong gihimo karon. Yo. Unya na lang sukmati si Jean. Ha? So sa mensahe nimo ipaabot sa katong mga pamilyas biktima. Pero nakagamit ka ganina. So andam na yung ka mapriso. Balik. Pastilan. Sige, katulog sa. Kailan ni mo? 41. Sige, katulog sa. At least uli-ulian ka. Kung sa tuyo mo sa? Ha? Pila to kabuk imong na sa nay na kuan ay nangon usa so upat na ay tulo ang patay usa ka babae do ka lalaki nay naghunghong nimo unsa may pungong sa naghunghong nimo ha? So kung mahuwasan na yung kingpin, masol yung ayo. Usa mo yun yung matahagan? Ha? Nanay kahong? Sige, pahuway sa ha?